Usad akong kalayo ang usa ka puloy-anan nga nahimutang sa Upper Puluton, Purok 5, Barangay Tangkulan, Manolo Fortich, Bukidnon, alas 2:40 sa hapon niadtong Lunes sa Oktubre 13, 2025. Ang baong panimalay gipanag-iya ni Randy Mankawan, residente sa nasoy nga lugar sa pakiginabi sa XFM News Team. Kang Senior Fire Officer Sagi Rafael I. Corona Jr., ang Acting Municipal Fire Marshal sa BFP Manolo Fortich, gibutiyag ni ini nga nagsugod ang kalayo sa kusina nga bahin ug tungod kay gama sa light materials ang maong balay, hinungdan nga paspas nga di ko yanap ang kalayo. Under investigation pa ma'am din, nagsugod ang kalayo sa ilang kusina, kitchen. Yes ma'am, gila mo yung kalayo ma'am, ang sa balay. Medyo light materials ma'am, good ma'am. Makikita na to sa video, medyo kusog-kusog ang kalayo at to kay magamakan ng ilang dingding. Sumala ni Corona nga giisa sa first alarm ang sunog, samtang hingpit nga napalong ang kalayo alas 3:25 sa hapon sa susamang adlaw. Gibana-banang moabot sa 27,000 pesos ang damyo sa sunog ug walay gikatawong nasamdan sa maong insidente. Pahimangno ni Corona sa katawan nga dili pasagdan ang giluto sa kusina ug i-unplug ang mga appliances kung mulakaw aron malikayan ang sunog. Mao gyapon to ipanghimanon sa Bureau of Fire nga dili nato pasagdan kung unsa man gali ang atong giluto. Diretso din tag attentive din ang atong mga plug, i-unplug tanan kung mulakaw to sa panimalay. Mao gyapon to kung naay bata, dili pud siya nga pwede nga bata ra pud ang ibilin nga magbantay sa bata, dapat nagi-adult. Mga katropa, para sa tinaw nga pananaw tumar og Visionex Plus Softgel Capsule kay aduna kini lutein, zeaxanthin ug beta-carotene nga makatabang mopatinaw sa pananaw alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa Nilo Tabios, XFM News.